Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahalamong tigpaminaw nining tunguro karon, ana sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Among mga pagpanghinaot nga nining tungura karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, diin mo ay magamit nato sa pagtimbang-timbang na inyong mga kamaturan. Ang itulo ni Master Igaramo pa din sa mga among itulo kaninyo. Mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may mga basaon man nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit aron sa pagsupak sa Biblia. So, dili sad nato kalimtan nga niining tuiga o sulod sa usa ka tuig adunay atong tulo ka hugna nga panagtigom. Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O diini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Lisaba o kaniya pa ang atong kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban ni kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug ni karong higyon na mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ihatap kamo sa kauban nga ebanghelista. Kumusta og mayong pagpaminaw sa mga higalag mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magkikuban usab kaninyo sa paghatod sa mga kamaturan. Niyadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa group 0917-811-8882. Pagkaroon sa pag-isgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Sadly para sa pag-isgot niini. Ang atong pag-isgutan karon sa atong pagtuon mao ni siya. Ang Dios may una nga mopaila sa iyang katawhan. Usa pa ang katawhan mo ila sa Dios. Nganong ato kining ginatun-an nga ang Dios may muuna nga mopaila sa iyang katawhan, usa pa ang katawhan mo ila sa Dios. Tungod kay dili ikalimod nga makahuna-huna ang mga tawo nga ngano ka nga daghan man nga pagtulon ano. Ni kada pagtulunan permanente man gyud nga moila sa Dios. Pero sa Biblia, sa tinod ang Dios gyud mao ang una nga mopaila sa iyang katawhan. Usa pa ang katawhan moila sa Dios ug hain ang puriba nini sa sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rene. Anya Reverend ang pruiba dinhi sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 15, sa pagkamatuod ikaw mo ang usa ka Dios nga nagatago sa imong kaugalingon o Diyos sa Israel ang manluluwas. Klaro og tin-aw ang nakasulat sa Biblia nga ang Dios di ay nagtago sa iyang kaugalingon. O pag mag-ingog nagtago, lisod na ilhon kay nagtago man. Pero sa uban namang hubad sa Biblia, Brad Deber, giyon sa nakana pagkasulti aron atong matagad kini nakasulat sa Isaias 45:15. O dinhi sa mayong balitarib nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal nagaingon na dinhi. Ang Dios sa Israel maoy nagluwas sa iyang katawhan. Siya ang Dios nga wala magpaila sa iyang kaugalingon. Oh, nakaron. Kung atuan na usab nato ang ubang hubad sa Biblia, brother. Okay, Rev, niyatay laing hubad sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Basahon ng gihapon ako, Rev, ang Isaias Kapitulo 45, versikulo 15. Ang Diyos sa Israel nga maoy nagluwas sa iyang katawhan, siya ang Diyos nga nagtakuban. O di karon, kini nga Dios nga wala magpaila o nagtago siyang kaugalingon o nagtakuban, kini ang gisgutan ang Dios sa Israel. Sumala sa Biblia, Brad Rene, kinsa ang Dios sa Israel ug unsa kining Israel? Didinha ang Dios wala magpaila siyang kaugalingon o nagtago o nagtakuban. Dinhi sa ikalawang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Og ako magapili og gapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga hapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa siblan. Sa 24, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Klaro nga ang kining Dios sa Israel diin nagtago o wala magpaila o nagtakuban, mao di ay si Jehova. O kining gitawag og Israel, mao ni ang iyang katawhan din sa pagpadayag, diha siya nahimong nagtakuban sa iyang kaugalingon.
Nakaron, tungod kay siya nagtakuban man, wala man siya magpaila. Di kinsa mang tawhana ang muila kanya. Pero sa Biblia, Brad Deber, mismo ba si Hiuba gipailar gyud niya ang iyang kaugalon para muila na dayon ang iyang katawhan? Uri, may pakita gud siya. Dinhi atong pagabasahon sa Exodo, Kapitulo 6, versikulo 2, ngadto sa 3, nagaingon ini. Og ang Dios misulti kang Moises, og miingon na niya, ako, si Jehovah, sa 3. Og ako, mipakita kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagagahom sa ngatanan. Apan matungod sa akong ngalan nga Jehovah, ako wala nila hiilhi. O di karon matinaw na nga ang Dios maoy una nga mopaila siyang katawhan, usa pa ang katawhan mo ila sa Dios kay ti omoy wala siya magpaila. Nagtago siya sa kaugalingon, nagtakuban mao nga sa gibasa ni Bradiber nga ang Dios misulti kang Moises ug miingon kaniya nga siya daw si Jehovah. Og matod pa mipakita daw siya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagawom sa katanan, apan mahatungod sa akong ngalan nga Hiuba, wala ako nila hiili. Wala pa gani sila makaila di ay. Nga maubad ito si Hiuba, bisan taliwala nga nagpakita o nagpaila siya dito. Nagaron, para mahibawan, kano sa Aba, na ilhan dayon ang atong Ginong Hiuba diya sa katawan nga Israel, brother, sumala sa Biblia. Okay, rin, basahon ako, dinis Biblia, dinis sa Genesis, pabor na to sa ilahang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Basahon ako dinis sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25, ngadto sa 26, ang atong pagbasa ingon ini. Kung kila pag-usab, matod pa ni Adam, ang iyang asawa, o kini ng anak, o usa ka anak nga lalaki. O gitawag niya ang iyang ngalan si Seth, kay ang Dios mingon siya nagatudlo kanako og usa ka kaliwatan nga ilis ni Abil nga gipatay ni Cain. Og kang Seth usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tawo nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Kung mao, makita nato taliwala nga siya nagtago, wala magpaila, nagtakuban siyang kaugalan, miabot nga siya nagpadayag, og tungod kay wala man nila mahibaw nga si Jehovah ba to, ang iyang ngalan, nga nagpakita siya, sumala sa Exodo 6:2-3, matinaw nga sa kaliwatan ni Adam og ni Eva ngadto kang Seth og kang Enos, pagpanganak ni Seth nataw ang usa ka anak lalaki nga gitawag niya ngalan nga Enos. Dito din ang mga tao nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah. Ay di, kung ang Diyos wala mo paila, kung saan pagtawag nila sa ngalan nga Jehovah. O niya, diya ba usab nagsugod o pagsangyaw nila sa ngalan ni Jehovah, kay kung dili, isangyaw niya, nagsimba sila, sila na masayod ang ngalanan. Pinoon. Diya pa po, nagsugod ang pagsangyaw sa ngalan ni Jehovah. Di po nagsugod ang mga pagsangyaw o pag-preach o pagpanudlo. Dito Biblia Reverend nga gitawag Young's Literal Translation of the Holy Bible. Basahon ako ang Genesis chapter 4 verse 26 gingon. Unto Seth, to him also a son hath been born, and he called his name Enos. Then a beginning was made of preaching in the name of Jehovah. So Jehovah na yan siya, katong Yahweh, Jehovah na. So wala question, na Yahweh mag Jehovah, address na sa Ginoo magisimba sa unang panahon. Kung masahon din sa atong pinulungan, kining pagkapahiyaga, gingon, ug kang Seth, kaniya usab, nataw ang usa ka anak nga lalaki, ug iyang gitawag ang iyang ngalan nga Enos. Unya ang usa ka sinugdanan gihimo sa pagwali sa ngalan ni Jehovah. Oh, di nakita nato og diha ni ana nga sinugdanana, diha nagsugod na diyon ang pag-preaching, no? Pagwali sa ngalan ni Jehovah o kon Yahweh. Nagsimba sila, ila nang giwali kay ngano. Unang-una, ang Dios mo'y una nga mipaila siyang katawhan. Usa pa diyon, ang katawhan mo ila sa Dios. Diba? Takdo ang atong gihimo nga tema. Unya karon, tan-awa nga ang mga tao mo'y muuna pag-ila sa Dios. Unsay nahitabo? Dili sila ilhon sa Dios. Doon na may priba sa Biblia nga, nag-ila unta sila sa Diyos, pero sila naman nagsangpit-sangpit una, wala man sila ma-recognize sa Diyos, sumala sa Biblia, brother. Doon na ba? Doon na gidrev, Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21, ngadto sa 23, nagaingon niini. Sa 21, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan o nga nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan
ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. 23. Ug unya magaingon ako kanila, amadto pa sa Dios. Wala ko gayod kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug dautan. Pamalandungan nato mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw. Ang gibasa nag-ingon nga dili ang tanang magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton matod ni Kristo sa akong Ama ngadto sa langit. Wala dili ang yawa may gisangpit niini. Unya nagingon daghan ang magaingon kanako ni atong alawa Ginoo. Naghimo kami og mga propesya tungod sa imong ngalan sa Ginoo ang ilang propesya. Naghimo kami og pagbuhat lugar og pagpagula sa mga yawa sa ngalan gyapon sa Ginoo. Naghimo sila og daghang mga milagro sa ngalan gyapon sa Ginoo. Og nahibalota nga ang Ginoo mo si Kristo kay naman sa Juan 13:13. Pero ngano mang niingon man ang atong Ginoong Kristo o ang Biblia, wala ko gayod kamo igakailan. Pahalayo kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Nga Ginoo naman unta ang ilang gisangpit. Di modo nga sa atong nabasa, nga atong mapalandungan, dili day kung nag-ilata Ginoo, giila putas Ginoo. Kay una, ang Ginoo mo ila sa iyang katawhan, usap pa ang katawhan, mo ila sa iyang Ginoo o Dios. Nganong wala ni ila sila sumala sa Biblia, matang sila nga mga mananambal rin sumala sa Biblia. Nganong wala sila ila? Wala sila ilha, Reverend, tungod kay matang sila sa mga manambal nga walay bili. Dini sa Job Kapitulo 13, versikulo 4, apan kamo mga magmumugna sa baka, kamong tanan mga manambal nga walay bili. Matinaw ang nakasulat sa Biblia nga mao di ay ang usa nga hinungdan nganong nagsangpit sila sa Ginoo. Daghan pang gipanghimo nilang gipadayag nga mga milagro, naghimo pa sila propesya sa ngalan sa Ginoo. Pero nganong wala sila i-recognize sa Dios. Ay dili di ay katawhan niya, gitawag kamong tanan mga mananambal nga walay bili. Giingon sumala sa Biblia, magmumugna mo sa mga bakak. Di kung baba lang di ay maoy pamation na to nga Ginoo na ang ginala, murag kaingon ta nga realidad ni siya diha sa pagkakatawhan sa Dios mo na iyang realidad nga iya na gyud ipadayag ang Dios. Ang problema kay ang Dios o ang Ginoo di man muilan niya isalikoy man siya. Pero sa mga katawhan gyud sa atong Ginoong Kristo kung kaan atong ehemplo, brother, iya bang gihatagan ang iyang katawhan nga makabuhat og milagro sama sa mga pagpangayog, mga sakit, makapagula og mga yawa, brother? Ang puri-puri basahon nako, pabor nato silang Biblia nga Seventh Adventist Holy Bible, dinis Lucas nako pagabasahon. Kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 2. Kunya, ang napulog duha yang gipatigom ug yang gihatagan sila gahom ug pagburot ang batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Ug yang gipaadto sila aron sa pagbali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. O di ba tinaw nga kung hunahunahon nimo lisod pod nga gihatagan ni siya gahom mga makapagula og mga yawa. Unya pag-ayo sa mga masakiton, pagwali may tuod sa gingharian sa Dios. Pagkatapos ingnon lang din sa Dios nga wala ko kamo igaila. Imuon man lang daita sa Ginoo nga taga-ananaw niya dili ilhon. Pero ngano katong wala ilha kay dili katawhan sa Dios. Wala niya i-recognize. Busa sila lang ang nag-angkon-angkon nga sila katawhan sa atong Ginoo. Pero sa diya gisultan na Ginoo, nagbuhat man mig propesya sa mga lan, nagpagula gani mig mga yawa, ingon man ang Ginoo. Amot, wabag ko makailan ninyo. Lisod po katong ingnon mga kaigsunan nga matay ang Diyos gibungaw di ay no. Yang katawhan di naman niya ang kunon, di naman niya mailan lisod po. Manay prueba na ang atong susiyon karon nganong giingon nga dili niya ilhon tungod kay dili niya katawhan. Kapag katawhan niya, iya ginang ilhon. Kay ngano? Dili po tungod kay nagbantay sa kasuguan sa Dios nagikan. Kay kung wala ka sugua, giingon ka sa Dios nga tao ka nga dautan. Unsay prueba niya na Brad Rene? Anya ang prueba, Reverend, sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 16. Apan sa taong dautan, ang Dios nagaingon, unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kabauran, o nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Oo. Unsa kuno ilabot nimo? Nakadawat ba ka sa kabalauran? Tugon siyang baba. Kung dili di ita nakadawat sa tugon, unya, magpakakatawhan ta sa Dios, taliwala nga walay nasayon niya na, pero ang Dios kay mao may nasayon nga, non sa maning nakaila naman ni nako nga, wala pa man ko paila. Okay, daghan maliging pagtulunan anong ha, di nanganlan ang ngalan sa Dios. Pero sa nakita nato, giingon magdautan, sa labot mo sa pagpayag sa akong kabalauran. Di ita mahimong may
kalabtanan na dayon sa kabalauran sa Dios kung dili ta gi-recognize sa Dios o giila kita nganha sa Dios. Oray peligro Reverend, kay kung mag-ila katawan sa Dios niya nagahimog pagpanambal, di man i-recognize sa Dios. So mo nay prueba. O niya, magwali-wali ka sa ngalan sa Dios, pero wala ka tagaigtugon sa Dios, di gapong ka i-recognize sa Dios. Mo puna ang mga prueba sa ato nang nabasa sa Biblia. Pero doon na ba'y dugang pahayag sa Biblia, brethren, nga pagka wala siya sugua sa maong alamdon o makagagahom, ang mahitabo, manggawas ang maayo o manggawas po ang dautan kay ang maayo diha. Ang kana man lang natunong niya pagsulti, ang dautan diha, kana man lang nahimo na hinon nga nagwali siya niya, nasagulan na hinog pagpamakak, ibig solidly kamaturan, nasagulan naman hinon ang kamaturan o bakak na sa Biblia basta dili sinugo, brother. Ano na Reverend, basta pagka dili sinugo, dili consistent kaya ang mga pamahayag mo nang giingon nga dunay magsulti po og gusto, pero na pa magsulti baka. Dili consistent ba? Di mo na makita sa katawan sa Dios. Pagkatawan sa Dios, straight magyod nga puros kamatuoran ang istorya. Basahon ko rin sa Lamentaciones, akong pagabasahon, Kapitulo 3, versikulo 30, isiting at 38, ingon ini. Kinsa katong nagaingon, og nahanabuhan, sa diha nga wala, magsugo ang Ginoo. Gikan sa bakba, sa labing hataas, dili pa magula ang dautan, pumayo. Klaro, makinsa kuno kadtong nagaingon og nahanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo. Unsa dayon kung nahanabo ka nga wala naman sugo sa Ginoo. Ang ato nakita sa Biblia, gikan daw sa baba sa labing hataas, dili ba kuno mugula ang dautan og maayo? Anong naanay dautan? Kay waman sugua. Mo na nga makasultig matarong, makasultig dautan, nakasupak na sa Biblia ang iyang mga gipamulong. Mo na ang timailan sa mga taong wala naman sugua. O sa Biblia pa, gitawag nagkaaway sa Dios. O ang kaaway sa Dios, makabalo po na mudala sa pagmantala o pagdala sa ngalan sa Dios. Pero sa Dios naman, bisag siya ang gimantala, gitawag sa Biblia o dautan. Unsay puriba sumala sa Biblia, brother. Okay, atong pagkapribahan red, dinhi sa Salmo 139 versikulo 20, nagaingon ini. Kay sa mga pasipala na nagsulti sila batok kanimo, o ang imong mga kaaway na naggamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. Oh, di kung magamit-gamit man lang tadi ay og ngalan nga mahimong walay kapuslanan, di mo tong gingon sa Salmo 56 kanina nga taong dautan. Ang Dios nagingon unsay labot mo, nahimo siyang dautan. Tungod lang nga unsay labot mo sa pagpayag sa kong kabalauran. Nakadawat ka ba sa tukod sa kong baba? Ang Biblia ningon kay sa mga pagpasipala na nagsulti sila bato kanimo, mubuhat gani pasipala. Unya giingon sa Biblia ang imong mga kaaway naggamit sa imong ngalan, na naggamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. O lahi gyud atong iyang katawhan sa Dios kay kung mogamit sa ngalan sa Dios di man yun wa ko kamo maila. Recognize sa Dios ang iyang makatawhan kay siya mao ang unang nipaila ug ang katawhan usa pa din muila sa iyang Dios tungod kay siya ang nagapadayag sa iyang kaugalingon. Karon sa ato nang natun-an brethren, ang Dios man magtago, magtakuban, no? Dili magpaila. Pero kung magpaila na siya, mo ning imong gibasa. Basahon ako ang nakapahayag sa nakasulat sa Biblia. Dili sa Roma, akong pagabasahon, Kapitulo 1, versikulo 19 ngadtos 20. Pabor na to silang Biblia nga 70 Adventist Holy Bible. Kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios, tataw ngadto kanila. Kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Kay sukat pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom o pagka-Dios sa tin-aw na ilan na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat busa wala sila'y ikapangulipas. O di, matinaw nga wala na daw dayon sila'y ikapangulipas kay na ilaman. Kay sa Biblia, ang arang nga mahibaluan nato sa Dios, gibasa ni Brother ang iyang dili makita nga kinaiya, tataw daw ngadto kanila kay gipakita naman sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa daw sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios. Dili di ay kay ang Dios magpaila nga wa man ko'y asawa. Ang lugar karon nga kung wala pa kay asawa, di Dios na daghan man wa pa makapangasawa. Kung ang ilanan sa Dios na asawa, atanan nga nangasawa Dios. O ang ilanan sa pag-ila sa Dios, daghang asawa, Dios na si Abraham, o Dios na si Jacob, o Dios na si David, o ang atong mga kaigsunang Islam, Dios na. Kay sumala sa gitugot sa Holy Quran, upat man ang asawa nga gitugot kanila ni Allah. Pero ang Biblia nagingon nga ang dili dayon nga makita niya nga kinaiya, mao ang iya dayong
gahom sa iyang pagka-Diyos. Mao di na, pero sa nakakita na, nga ila, siya nila, o katong mga nakaila na daniya, wala na sila po'y ikapangulipas. Mao na ang nakita nato sa Biblia. Dili po di hambugiro ang Diyos na, ala, pakita diyan sa iyang gahom, kay mo may ilanan. Pero sa tinuuray lang pagkasulti, mo gina, diha siya ilhon, dili sa pagka-walay, asawa o uban pa. Unsay priba, Brad Rene, sumala sa Biblia. Dini sa Isayas, Kapitulo 33, versikulo 13. Panimati kamo mga atuwa sa layo, unsay akong mahimo, o kamo nga aniya sa hadol, ilha ang akong kagahom. Klaro nga nagisgot pamati kamong mga atwa sa layo o kamong aniya sa doon. Ilha ang akong kagahom. Pero sa atong nakita sa Biblia, dili dayon ang kinaiya niya nga makita dayon ang iyang gahom sa pagka-Diyos. Pero sa mga katawan nga nakapakita siya, naila siya o wala na sila'y ikapangulipas. Dugang pangpriba, pagka ang Diyos mo paila sa iyang gitawag og katingalahan, mo ila pa po dayon ang iyang katawhan, brother. Kaya siya man una ang mopaila. Oh, niya sa Salmo kapitulo 107 versikulo 8 unya Biblia ang Katoliko nga may imprimator ni Julio Cardinal Rosales ang akong pagabasahon gingon. Angay nga magpasalamat sila sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad. Tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya kanila. Oh, di sa ato pa klaro kayo nga ang Ginoo di ay tungod sa iyang gugma, angay gyud nga magpasalamat sila nga walay paglubad. Tungod sa katingalahang butang nga iyang gihimo kanila. O di pag kanunay katingalahang butang nga iyang gihimo kanila, unang moingon din ang katawan sa Dios, muila din ang katawan sa Dios. Ug ang Dios mo muila kay iya man gipailang iyang kaugalingon, ingon nga diha niya na nahimo sila nga iyang katawan sa iyang pagpaila. Dugang po pagka magisgot og Dios rebel muhimo gyud og katingalahang butang ang Dios. Dili lugar sa balibaran. Ang pangutana naman karon, ang Ginoo mo padayag man sa iyang katingalahang butang nga ilang makita. Sa Biblia, Brad Rene, kinsa kining Ginoo nga gipasabot nga mopadayag sa iyang gahom. Aniya, kanina kasulat din ni Reverend sa ang pulong sa Dios sa ikaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 17. Karon, ang gingon din nga Ginoo, mao ang Espiritu Santo, o kung ang Espiritu sa Ginoo mao ang ana sa tao, gawas na siya. Mo ni siya ang Ginoo nga dunay pagpadayag sa katingalahan. Ang gitawag di ay Ginoo nga mao ang Espiritu Santo. Og gipiho ba gayod sa Biblia nga kining Ginoo nga mao ang Espiritu Santo sa gibasa sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Mo ni mo pakita ba di ay ugahom nga ang gahom mo nang katingalan, brother, di ba sumala sa nakasulat sa Biblia? Ipadayon na to rin din sa versikulo 8 sa kapitulo 3 gihapon sa ikaduhang Korinto nagaingon ini. Og tungod kay wala nay nakataptap sa atong una-una, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Og kining gahom nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo. Nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto mahisama kita kaniya. O di klaro, brother, nga ang Ginoo nga gipasabot nga mo padayag sa gahom Mao ang Espiritu Santo. mao ang Espiritu Santo, no? Sumala sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero nga naman nga diha naman pod sa gahom sa Espiritu Santo ang pagpadayag, brethren. O ganong wala naman sa gahom sa ngalan ni Jehova, o ganong wala naman sa gahom sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala lang sa mga nakasulat sa Biblia. Okay, nindot nga pangutan na rebel ug ang tubag niini atong pagabasahon sa Biblia sa pahayag sa tinun-an sa atong Ginoong Kristo mismo nga mao si apostol nga si Pablo. Doon tayo Biblia rebel nga Biblia Katoliko pero hiligaynon version o sa kahilunggo nga version ba. Akong basahon ang pahayag niya sa sulat sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 9 og 10 kingon sa pagpahayag. Kaya aton ihibalo kag ang pagbalis ang pulong sang Dios nga gibugay sa aton hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. O di, klaro nga ang pagwali sang pulong sang Dios kay aton ihibalo kang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton. Anang ginbugay? Gihatag na pagwali sa pulong sa Dios kay hindi pa daw himpito atong ginbugay sa ila nga pagwali sang pulong sang Dios. E kung sundan nato ang pagwali sa pulong sa Dios, brethren, nga gihatag kanila nga dili pa di ay tumao ang hingpit kay may hingpit nga mopuli ang pagwali sang pulong sa Dios. Sa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga gipasabot nila nga mawala pa to kay dili pa tumao ang kahingpitan. Patul pa ni Pablo Riberen, pagwali kini mahitungod sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ang ipasabot. Ang pre babasahon ako mo gyud pong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon
ani ko mabasa sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17, giingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo, nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios, mo ni Pablo, dili hingpit og katoy mawala, nga ilang giwali. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na harmod kay Kristo. Karon, makita na to nga ang mga dili sinugo mugula ang dautan og maayo, pero sa among gibasa para sa taong wala makahibalo. Nahimo bitaw kami nga napakadautan namo kay tungod kay ngano daw nga giwala daw namo ang wali nga Hesukristo. Karon, dili naman Biblia namo kini nga kaugalingon, mga mahal nga tigpaminaw. Sa gibasa, Biblia ang Katoliko may balita, Biblia, pero hiligay nun. Giingon kay ang aton ibalok kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pahimpit. Pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. Ayon man tong magataliwan, mawala katong ilang pagwali sa pulong sa Dios. Unsa man tong mawala pa katong pagwali sa pulong sa Dios, ngano man? Kay di pa to himpit, pulihan to. Unsa man ang pagwali sa pulong sa Dios? Gingon, ang pagwali sa pulong sa Dios nahanungod paanggi sa pagwali nahanungod kay Hesukristo. Unang mawala pa di ay ang wali nga Hesukristo. O nganong dili pud pwede ang wali nga Jehova nga mo'y modala nga mo padayag sa gahom lugar badron. Nakita man nato nga gahom sa Espiritu Santo. Pagingo Ginoo, nganong dili pud ilhanan nga ang ilang ipadayag si Jehova. Tungod sa rason reverend nga kining pagwalis ngalan ni Jehova dili mapadayon. Mismo si Jehova pod mo naghimo aning tugon. Kay si Jehova sa laing hubad sa ubang Biblia, Yahweh, kay lalis nga na. Ay lalis. Pasahon na kung pre reverend, pabor na to sa Biblia nga 70 Adventist Holy Bible dinhi sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ang akong pagabasahon gingon. Og sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isip katao ug ang tagsatag sa katao sa iyang isuod sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan. Magpakailangan ang bisag diha lang magbasa reverend, matina ang punto atong gikuha. Anong dili pod Jehova nga wali ang mupuli sa pagwali sa ngalan ni Kristo nga gingon ni Pablo dili hingpit ug kutoy mawala. Tungod kay nagatugon na sa pahayag sa propeta nga si Jeremias ang tugon nga gihimo sa Dios mismo nga si Jehova o Yahweh nga dili na itudlo o dili na ipaila ang iyang ngalan. Makita nato mga mahal namong tigpaminaw, sumala lang yun sa mga nakasulat sa Biblia nga dili di ay ang wali sa ngalan ni Kristo. Wala mi mag-ingon nga wala mi mutuo ni Kristo, nituo. Wala mi mag-ingon nga dili mi mutuo ni Jehova o kun Yahweh, nituo. Pero ang problema kay ang kapanahunan gibahin sa tulo ka dagkong panahon nga pagpalig-una ang amahan nga mao si Yahweh o Jehova. Ikadaghugna nga panahon ang atong Ginoong Kristo gipamatuod sa Biblia nga dili pa dayto magpadaytong waliha, maong dunay wali nga mosunod sa atong Ginoong Kristo. Unsa naman ang wali nga mosunod sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia, Brother? Wala gilain rib, wali na sa Espiritu Santo. Nga natuman sa atong bulatong pagwali. Oo, dinhi sa unang Pedro, 1:12 lagay mo nini. Ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon. Kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga madulunda na nandoy sa pagsudong. Atong nakita mga kaigsonan, mga mahal namong tigpaminaw kung ano bitaw nga Espiritu Santo na ang among giwali, dili ba natakdo sa Biblia? Kung mag-ingon mig mawala pa ang wali nga Kristo, unya dili di nabasa sa Biblia. Di ba kaaway mi nga ang kaaway nagdala sa ngalan sa Ginoo, pero walay kapuslanan, mahimong dulumtan ka sa Dios kay matupa ang kaaway, bakakon man. Na namakat na imig nabasa sa Biblia. Nindot po. Di ay. Kay kami nga nahimong kaaway, ang among pagkakaaway. Nabasa sa Biblia ang among mga ipang pamatuod. O busa mo na balaang rason kung anong nagwali mi sa Espiritu Santo, nahimo lang diha nga katumanan, o laylain ang among magtutudlo, basta Tomas di Eugenio Senior, kakini mo gikasilagan ni Mitchell Bendirio. Wala man na mo ipamugos ikinsamang namati karon. Ang amo lang, matimbang-timbang nga, kung sa baka ni giwali sa mga ministro sa PBCM, makatarunganon baka ni. Unya, kay naamay Espiritu Santo nga wali, na inigtudlo na namo, na makak na hinonmes katumanan. Kana ang atong una-unahan, og miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa mga magtutullo, Pastor Tomas di Eugenio Senior, kinyang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kauban ng mga Evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kiniusab si Brother Rene Teleblico. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.